Followers na mga idol, oh. Hi, shout out! Mga gwapa, mga gwapa. Balik ang balit sila. Dalang tagiyaw, gwapa. Baka na sila tagiya. Kaon mo dali guys. Kaon mo dali guys. Kailan may musudan guys. Kung sa'y pangalan ni Dre, imong friend niya. Friend ko, Doktero friend. Doktero friend. Ay, guwapa naman siya. Uy. Ano yung next step? Sige, nakasablak. Oo, kani, followers ko na ko ni. Pareha mo kilay na lalo. Na yung mga dekorasyon. Wapa ni Kaidol, wapa na alin Kaidol. Ang gabi pa. Mo lagi kay mga istrikta malaki. Dawa. Mana ni mahalin yung mga istikta, no? Ay, day ay. Mana ni Malen? Ano na kinay? Mutan amog lalaki inyo kung Ismailan dili perminti nakasimangot kay magalanganin man ang laki ana mo diskarte kay. Hindi idol. Oh. Hindi magsimangot. O ka na din, ka na. Mahalin pa na din, o. Asa? Ay, hali alam. Yan na. Mahalin pa na. Alay, yan la. Yan na. Mahalin na niya sa iyong video. Mag-viral gini ron. Ano, bayaran na alam ba? Anime. Oh, tagaan ginakunik palipay basta mag-viral ni ron. Wala. Pati magkaon, mag-video din na. Kaning vlogger, halos mga lihok nimo gina-vlog. Oh, ha. Sige na, magdadawat anak. Oh. Na, ilan ko na. Mamahin din. Siyempre, gamay pa. Mapila ka yung kamay ka rin. Basta gamay pa man ako followers, 40, Ha? 43k pa ang followers. Sige day Oh, Kaidol. kaya mga million na mga followers ako na mo na ito. Mapilay mo, mapilay mo. Secret. Sa trek, Gamay pa. pila ka lang monthly na mo. May, ah? Monthly. Ang biscuit ay biscuit sa day, mag-video video ay. Adi, kinahanglan man na siya nga kada adlaw walo ka video imong upload mo nang lahi sayaw, kaulukbang. Kunya nga akong account na YouTube, na page, na kuha na. Kinanglan nyo rin ang walo ka po. Oh, walo bitaw ana.